Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Unsa nang gibuhat mo? Nganong miinom naman sa ka? May nakahasol sa nimo unsa? O, Alex. Ganahan lang ko nga mo inom. Ayaw pa makak. Alex, Klaro kaayo nga dunay nakahasol nimo. Ug kinahanglan sultihan ko nimo. lagi nakahason ako. Gusto na kong mo inom. Sige, di ako na. Ayaw paglakaw. Alex, Chesa, gipasagdan talang kaining mga nangaging mga adlaw, Chesa. Pero nag-anam kag kausap. May mga lakaw ka na nga dili ko kay baw. ha? May mga higayon nga manawag ko sa tindahan pero wa ka. Uwa ka ba na isultihin ni Mercy? Nga doon na lang ko'y pamaliton nga wa sa tindahan. Sama sa pagkaon o gamit sa lamisa. Sa opisina. Misultis mercy na ko, ana. Pero may gisulti siya nga problemado kay kagnaong kung mo balik na kastindahan. Usa, klaro kaayo nga dili maayo ang nahitabo sa imong lakaw. Og dili ka maghilak nga mobalik sa tindahan kung ang pagpalit lang og sudan ang lakaw mo. Alex. Gihatagan ko ikaw kagawasan sa paglakaw nga dili bantayan sa ako mga tao, Chesa. Pusa, ayaw kong pakyasa pinaagis pagpangilad nako. Alex, wa ko mangilad ni mo. Tinuod nga, mukalit na kong hilak. Pero mahitabo lang na kung doon ay mga butang nga makapahinumdum na ako ni JR. Manginaw ko, nga mao ka na ang tinuod nga katarungan, Jessa. Hangtod na ining imong pag-inom karon nga naghila ka. Gimingaw lang ko ni JR, Alex. Ay kabala ka. Makuha na to sa JR. Sige, mulakaw na kong balik. O, pahuway na. Salamat nga wa na mamugo si Alex sa pagpatugaan ako sa tinuod. Salamat. Dili ko magpadaog ini akong gipati karon. Kinahanglan masuta ko ang tinuod bahin ni Anjo. Bisan ang saon ako kuna-una. Parehas ka sila kinikapan ako og sa manlulukos. Kinahanglan nga ako ning maklaro. Hello, Marco. Sugata ko sa tindahan sa sapatusan. May buhaton ta dito. Doon na lang ko'y gustong klarohon sa lakaw sa kong asawa. Sige, bye. Chesa, nagsulti ka lang utas tinuod. Wa lang untakot mo ilara, Chesa. Ang dili ko mabuang. Hala! Sir Andrew, ikaw gid ining nagtikaw-tikaw din sa sala, no? Nganong may mama man ka diha, sir? O sa man ha, gusto kang ubanan ta kag mama, maron dili ka maglay? Sige, Carla. Kay, maipangutan ako nimo. Daan pag yun ko.
nga magamit gyud ko nimo. Kini pagkaduulan ako ron, magamit gyud kay ko nimo. Oh, inom. Inom muna. Okay. Ay, hala ka, sir. Bantay ka na ako, do. Maigat bayak ko basta makainom ko. Bantay ka. Pagpuyo, Carla. Ayaw pag-iat. Ay, sorry. Sorry, ha. Sige, sir. Sige na, sir. Game. Usa mo na yung ipangutanan ako. Sa tanan mong uyab, o nahimo nimong customer, may lalaki ka bang dili malimtan nga mihawk nimo? Uy! Kung sa ko ng pangutana, ha? Tubagal ang pangutan ako. Kinsa lalaki mihawk nimo nga dili mo malimtan yung style sa paghawk nimo? Ang akong first kiss, sir. Ang akong first experience nga love kaayo na ako. Ha? Mahinumdum ka pa niya? Hangtod ka ron? Oh, sir, uy. Pero, nganong nanguta naman ka, anak, Sir Andrew? Ngano ka, sir? Ngano gusto mo kang mahibaw kung makahinumdum pa ba ko sa ganahan ako nga kiss? Oh, wala lang. Naniguro lang. Naagi na katarungan, sir, uy. Kung nganong nanguta na ka na ako. Kay, ngano man di ay, sir. Doon na kay nahagkan sa una nga. Gusto ni mong hagkan o kusab. Gimingaw ka sa iyang lips. Hilom na. Uy, kalain. Nakay secret love, no? Pero, kung maglagot ka sa tao nga mukisim, mahinumdum ka baghapon siyang hinagkan mo? Sa iyang pagkakus mo? Na, samo tingali ng dili malimtan, sir, uy. Kay naglagot gud ka. Focus gud kayo ang imong una-una sa gibuhat sa maong tao. Kanang pugson ka sa maong tao. Mahinumdum ka ba lang gihapon sa iyang baho? Na, maupitaw na nahitabo na ako sa una, sir. Sa una na kong experience sa kiss. Dili man bi uyab. Unya, kay gikalitan man kong kiss sa buang. Akong giaway. Kay Virgin Island pagod ta atong panahon na, sir. Pero unsa ba nga? Lagi ukuban man ko, sir. Gihagkan man kog maayo. Unsa imong gibati? Naglagot ka? Naglagot ko, sir, oy! Pero sadyang yan akong gihagkan, sir. Naunsa ba nga nakauyon man ko, sir? Pero, naglagot ko. Kay, nindot masab ko to siyang mukis. Uy, amaw dyan to siya. Mao ba? Wa ka na makalimot niya? Wa na. Pero naglagot lagi ko. Kay, kalit malagawagtang. Pero, katong iyang hinagkan ang akong gipangita, sir. Uy, api ni mo, sir. Lahi man siya kinagkan. Ug ang iyang gininahawa, sir, no? Hiyang kaayo sa akong ilong. Ay, abot ba, uy. Mingawon di ko sa iyang style sa pagkiss, ay. Kung mao na, Wa na. Klaro na kayo nga doon na kay nahagkan, no? O gimingaw ka niya, no? Ingon anak mo sa mi mga babae, sir. Doon ay mga tao nga dili na mo malimtan ang hinagkan. Ug amo ning paganduyon og usab. sigurado gyud ka nga dili ka makalimot ha? Basta ganahan ko, di ko kalimot. Ang mansad. May numdum pa man gani ko karon niya nga daghan akong gikakis. Unsa na ka sa babae nga wa gyud magagi og daghang uyab. Ngano makasir, uy? Sir, mura man kag na problema diyang maayo. Wa. Di ka na. Tubagon ko na ning nanawag na ko. Hello, Bob. Nganong nanawag ka? Sir, hangay. Nakonsensya mo yung kung mayos kung gibuhat mo ang Jisa eh. Bob, ayaw rin paduli Jessa. Nagkabati ka. Likay na si Jessa. Pero, sir, kuan ba kining Nagkagusto ka niya. ulagi?
Gusto ko mag-isulti niya pag-usap. Personal yun, sir. Diya kung sa ka nang naunaan mo. O kung di ka gusto masuko ko mo. Ayaw na pagduol kang Jisa. Nagkabati ka. Pero sir, di mo ko makatuog sa ako gibuhat niya. Bakasyon na na. Ato ka sa layo pag una-una. Diya kung minyo ka na nagustuhan mo. Di na makaayo ni mo. Maayo ka, sir. Ako na yung natambag ni mo. Iasahin ko lang na sa lain ang imong trabahoon. Limpyo ka rin si manahang uban mong trabahoon. O magkabakasyon ka, doon na kay sweldo. Basik ko sa kabuhan ang ihatag ko ni mong bakasyon. Oh, sir, anong hatagan ko ni mo anong maong pabor, sir? Aron dili ka mo layat sa impyerno, Papa. Sir Andrew, Gilikay talaga sa kong problema. Dili mo mahimong hinabtan si Jessa. Dili mo siya mahimong malon. pero sir, klaro kay siyang kuwang siya sa pagigugma siyang bana. Maklaro na ko siyang lihok matagigayon nga mo adtok sa tindahan siyang bana. Sigurado ka? Yes, sir. Magulanon sa Ma'am Gisa, sir. O klaro kayo nga di siya malipay kung moabot ang iyang bana. Di ka siya ganahan nga hikapon sa kabot siyang bana. Oh. Naobserbahan na nimo? Yes, sir. Mao yun na. Mao bitaw nga. Misamot ka kung crush niya, sir. Patya na papati, Apap. Oh, sir. Patya na. Madisgrasya ka lang. Kung imo ambisyonan si Jessa. May hatag ko ni mong kwarta. Para puno si mong baon. Oh, sir. Oh, sige, sir. Mas mayo nang hatagan ko ni mo kwarta, sir. Kay usak libor kita na kong kwarta, sir. 5,000 ka na, ang sir? ihatag ko ni mo. Pila, sir? 5,000. May na na. Ano magkapalit kay sinugatan para sa imong apuhan? Dali, sir. Sod. Okay. Unsa na nakita mo sa CCTV camera nga hilom na ko gipaputang sa tindahan? Kinahanglan nga mo kalma ka, sir. Unsa ang angay ko makita? Akong i-play ang video aron ibo makita. Oh. Kinsa na siya? Bob ang iyang pangan, Sir Alex. Gihagkan niya si Jessa? Tanawa. Mo lang nakita ta diya sa CCTV monitor. Sa na-record on top alas 6 sa hapon. Klaro kayo kay klaro kayo. Gihikap niyong lawas sa kasawa. Gihagkan niya ngabil ini. Kalma lang, sir. Wa pang imong asawa. Boss, may mga tao nga dili makapugong sa ilang bation kung makakitag binta sa paghawak sa imong asawa. Pero wala na ko sa tagig pagtugot nga muhikap ug muhawak sa kong asawa. Pusa, dili niya ang hikapos, Jessa. Kay wala ko siya tagig pagtugot. Ako lang ang angin muhikap sa kong asawa. Kaya ako lang asawa, di ba? Di ba? Oo, natural. Ug dako nang sayo pang iyang paghikap sa kong asawa, di ba? Oo, sir. Dako kay nagsa. O kaysa man ha, angay siyang silutan, di ba? Oo, sir. Kising nga na to, ha na? Bob, sir. Bob. Mo lang nakuha na kong impormasyon, ana. Nibaw ka ba kung hain siya magpuyo? Gikuha na akong ang tanan gyud gikuha ko na daang ang impormasyon nga imong kinahanglanon, sir, kon makakita ka na ng video ha. Kaya kasi nakasiguro manggid ko nga di ginan imo mapasaylo. Okay. Mayo. Ug salamat sa iyong pagbantay sa lihok sa kang asawa dinhi sa sekretong kwarto nga gibutangan sa monitor sa CCTV camera. Yes, sir. Mo ni ako trabaho dili ba? Okay. Sige. Padayon ni siyong trabaho. Ug ambi na ang address anong Bob. Okay, sige, Bob. Bye na. Paway na. O paandam sa imong bakasyon. Sir, sorry yung kayo ha. Sukad. Karon pa yung kumakasag sa maay ni sir. Salamat na lang imo kong gisultihan ini. Pero, tumana ang tambag ko nimo, Bob. Kinahanglan di ka na magpaduol kang Jessa. Dili mo bagay. Ulitaw ka. Busa. Ayaw isugali mo kinabuhi sa way klarong relasyon. Oh, sir. Tumano na ko ang tanan ni mong tambag, sir.
Sige na. Pahaway na. Salamat kayo sa imong pagsabot, Sir Andrew, ha? Huwag sa pa yan, Bob. Bye. Pagkasabot ko di mo, Papa. Kay parehas problema karon bahin ni Chesa. Dili ba mo may baw si Alex imong gibuhat sa iyang asawa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!